Igsuon, nasayod ang Ginoo nga puno ka karon sa kasakit, kaguol ug kabalaka tungod sa sunod-sunod nga kapait nga niabot sa imong kinabuhi. Apan nag-ingon ang Ginoo igsuon, duol kamo, kanako kamong tanang mga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an, o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug makaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, ug gaan ay papas-an ko kaninyo. Busa igsuon, ayaw na paglangan, unsa pa man imuhang gipaabot igsuon. Lakaw na og duol na ngadto kaniya, tungod kay siya lang ang makatabang sa imuha. Ug nagkinabuhi ka nga Diosnon, nag-ingon usab ang Ginoo, ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Diosnon diha kang Kristo Hesus, lutoson gayud. Pero bisan pa man niana igsuon, nag-ingon usab ang kasulatan. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublihon ko pag-ingon, paglipay kamo. Nipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya, hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Busa duol na sa Ginoo igsuon ug pasalamati siya sa tanan nga gibuhat niya nganha sa imuha.